Wala pa diri ang Creation Week. Ang atong yuta ka-existent na by billions of years. Diha na lang ang Creation Week ka-function sa dihang gibuhat na sa Diyos ang mga talamnon, ang mga mananap, apil na ang tao sa Creation Week. Pero nag-existar na itong yuta, dili lamang 7 days, kundi bungan sa pag-create sa universo. Basahon na to, ha? Sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang mga langit o yuta. Kanus-an nga sinugdan? Ha? Kanus-an nga sinugdan? Kung nabuhat na ang langit o ang yuta, okay? Kung imong ibulat ang atong earth, dini sa verse 1. Bisag unsaon, bisag asa nato pangitaon, ug atong namatikdan ang atong kalibutan karon nga puno na sa kasalanan, puno na sa kadautan, busa ang Biblia nagasulti nga kung kinsa kato nga gusto nga makasulod sa kinaharian sa langit, mao lamang ang pagtuman sa kamubuton sa Amahan. Ikaw higala, imo na bang nakita ang atong panahon karon? Imo na bang nakita kung unsa na ang atong panahon karon? Busa na mugna kining atong tulumanon. Pag-utingkay sa kamatuoran. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug ang pag-utingkay sa kamatuoran mao'y makapahatag og giya ngadto sa katawhan aron sa pagsusi sa kamatuoran. Ang tibuok kamatuoran magapahayag ngadto sa kaluwasan. Pag-utingkay sa kamatuoran. Ug karon ania ang atong tigdumala. Brother Evangelist Jerry Laig, ato siyang patalihugan. Mga kapaglaom, mayong hapon kanatong tanan, mayong buntag sa uban, mayong gabi sab sa ubang nasod, kay kining atong Sibya, mga igala, mulukop man ni sa tibuok kalibutan, kay aktibo man kita sa social media o sa YouTube, no? Sa atong pag-utingkay sa kamatuoran, Jerry Laig sa YouTube, paki-subscribe mga kapaglaom. O di nato kalimtan mga igala, niyata sa atong mga pagpanubag na sab sa pangutana, kay adunay mga pangutana mahitungod ni ining adlaw sa simana. O kini bang weekly cycle. O ano bang pagbuhat sa kalibutan. O, naikatubag si Pastor Chris Bacalaris niya na sa mga pangutana mga higala. Apan sa dili pa maminaw sa tag-awit mga kaigsunan. Sa panahong nuwadaan ako sa paglaon, naghunahunang wa Diyos nagtagad. Apan siya mikungho, ako di malimot. Kilantaw ganing jutay nga sagot. Ang jutay nga mga sagot, ang jutay nga mga sagot, bisan sa jutay nga sagot. Ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gitumban sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo daon sa panato. Ako nagangyo sa atong manluwas, sa pagluwas dagang mga kalan. Bisan daw ay tubag niya,
apan siya nag-ubay. Nasayod siya sa mga handong tao. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot. Ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gituban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo. Daon sa panaton, maoy mga tinguha sa kasing-kasing ko, kanunay maana ang kaniya. Kung ang mga kalanggaman kinapakaunya, daw unsa pa kung mag-alagad ka. Ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot. Ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gituban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo. Daon sa panaton, ang jutay nga mga sagbot, ang jutay nga mga sagbot, bisan sa jutay nga sagbot. Ang Diyos dili malimot, bisan kanunay gituban, sa daplin sa mga dalan, apan iyang gipatubo. Daon sa panaton, apan iyang gipatubo. Daon sa panaton. Okay, salamat sa mensahe sa awit nga gihatag og padayon ta mga kabaglaom diri sa atong Sibya, diri sa pag-utingkay sa kamatuoran o pagpanubag sa mga pangutana. Kini gitawag og weekly cycle higala. Bisan pa og unsa nga mga kalendaryo, Gregorian, Hebrewan, Hebrew calendar, basta weekly, pito ra gyud na, no? Balik-balik ra na siya. Muna gitawag weekly cycle. Magkinaunsa ang mga panahon, ang sinimana maura gihapon. Kaya nagingon ang Levitico 16:31, mga higala nga ang adlaw igpapahulay walay katapusan niya tulumanon mga kaigsunan. Kay ang weekly cycle wala man ay katapusan, no? Sa panahon ni Ginoong Hesus, sa panahon nato karon, gikan sa Domingo hantod sa ikapitong Sabado, balik na po nagdomingo, din Sabado, balik na po Domingo, Sabado, no? Yan na mga kaigsunan. Okay, ani si Pastor Chris Baclaris atong paminawon mga kaigsunan. Pastor, pasok! About sa passive gap and gap theory. Naamang yung mga scholars nga nagatuo nga doon ay gap aning Genesis chapter 1 verses 1 and 2 sa 3. Nga ang verse 1 and 2 of Genesis chapter 1, lahi ni siya nga event, dili siya apil sa gitawag nga 7th day or first week of 1 week of creation. Basta imong stand ni Pastor sa passive gap and gap theory. Actually, diri ko sa stand nga gihatag sa biblical research. Kining verse 1, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit o ang yuta. Wala pa diri ang creation week. Ang atong yuta ka-existent na by millions of years.
diha na lang ang creation week ka-function sa dihang gibuhat na sa Dios ang mga talamnon, ang mga mananap, apil na ang tao sa creation week. Pero nag-existar na itong yuta, dili lamang 7 days, kundi dungan sa pag-create sa universo. Basahon na to, ha? Sa sinugdan, gibuhat sa Diyos ang mga langit o yuta. Kanus ana nga sinugdan? Ha? Kanus ana nga sinugdan? Kung nabuhat na ang langit o ang yuta, okay? Kung imong ibulat ang atong earth din sa verse 1, meaning to say, nag-exist na ang langit, ang yuta, ang mga stars, wala magibuhat na itong kalibutan. Dili na maumastan. Apil ang kalibutan gibuhat. Pero unsay condition sa kalibutan ni anang panahon na? Verse 2. O ang yuta awaaw o walay sulod. O ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naon sa kailanman. O ang espiritu naglibot nini. Diha na sila. Millions of years pa. That is why, kakung imong tanahon ang mga carbon dating sa mga bato, mo date back into million of years. Bato, million of years. Pero niabot ang panahon, nga kanang million of years, gisininaan sa Ginoo o mga talamnon, mga mananap, tao, sulod sa 7 days. Muna siya ang atong So presentation. pwede na ito isunod, Pastor, no, ang Revelation chapter 12, verse 7, 9. Nga gilabay din ni ang devil, the old serpent. Wala pa ang 7th day of creation, wala pa ang events sa verse 3 of chapter 1. Actually, silent ang Bible. Okay. Silent ang Bible. Pero, kini man kong word, kung imong tanaw na ang pinadayag Kapitulo 12. Okay? Kinibitaw kitawag na ito o kitambog sa yuta. Actually, kung imong studihan ni Bagayo, ang pagtambog sa yuta, desisyon na sa yawa kung asa nga yuta iyang pilion. Dito siya sa ubang mga yuta. Kung imong basahon ng early writings, si Ellen White sa iyong pananahon, nakabisita siya og kalibutan adunay 7 ka bulan. Tama? O sa iyang pagbisita dito, kita niya mga tao nga pareha gyud katagas. Tama? Okay. Now, pag-ingon diri nga gihulog sa yuta, wa ta mag-ingon nga mauna ni ang earth. Daghan mga yuta sa universo, pero wala lang padayuna ang yawa dito sa ilang kalibutan. Dinhi ra gyud sa atong kalibutan, gipadayon ni Adan o ni Eva. So dinhi nakimo ginarian ang yawa. So kining word kay yuta diri is more on debatable kung asa ni nga yuta. Pero kung imong tanawon, choice sa yawa mamani siya sa earth. Wala ingon nga, ato ka sa earth, dili na mo. So, last, Pastor, so meaning, Pastor, una ang event sa pag-cast sa devil kaysa creation. Ang creation sa langit o yuta, una, Sa 7 day. ay pagkahulog niya. Okay? Pero ang sa 7th day, ay una ang yawa na hulog. Okay, salamat Pastor. Salamat Pastor sa imong paghatag o pagtubag sa pangutana na usa ka pangutana higala nga kanang pagbuhat sa yuta higala dugay na din na, no? Pagbuhat pas universo igsoon apil na ang yuta. Pero mato ba di awaaw walay sulod. Muna nga ang creation sa 7 days mga kapaglaw mato ba ni Pastor paghatag na naog sulod sa mao nga kalibutan. Nanay mga hayop, nanay mga suba, nanay kahayag, nanay mga bukid, nanay mga dahon, nanay mga mananap, nanay mga isda. Sulod na sa 7 days mga kaigsunan. Thank you very much Pastor. Pastor Baclaris mga kaigsunan, usa sa ato nga mga coach sa 3:30 sa mga debaters team, no? Thank you kayo Pastor.
sa imong paghatag o pagtubag sa mga pangutana. Naay nangutana higala na nasa mag-usab nga video ni pastor nga si usa sa mga defender sa Katoliko nangutana nga mahitungod ngadto kang kapastor, no? Bakalaris. Sinagsulti, palasahon sa Katoliko. Basahon ako. Catholicism, a complete introduction. Okay? Kung mamunta na, kakinsay nagsulat diri, ang nagsulat diri si Peter Stanford is writer, journalist, and broadcaster, a former editor of the Catholic Herald. He is features writer at Daily and Sunday Telegraph and contributes to the Independent, the Observer, and the Catholic Weekly. Okay? Catholic ang nagsulat diri. O si sulti ani, grabe ni nga writer. Kakagdaig mga kuhan, ha? Diri, ha? Okay, gingon siya diri. Was Jesus Catholic? Question. Ano sa iyang answer? No. He was a Jew and the origins of Christianity. Ano sa? Si Jesus Catholic ba? Dili. O sa siya ka-Hodyo. So therefore, si Jesus Christ, dili Catholic.